Na gid daw kay trabaho, ma'am. Ambot lang yun nimo, nak. Wa ko magkasabot nimo. Oy, maayo raman unta ang kita nimo sa salon. Ngano nag-apply pa magyud ka ng call center agent, oy. Ah, moms. Ay, kabala ka, good. Mo trabaho magyapon ko sa salon, good. Kasi man nag-ingon nga buhi anak ko akong trabaho dito. Unsa? Magdoble-doble kag trabaho. Uy, nak. Nahibaw na baya ka ha kung unsa ka kapoy na magtrabaho sa usa ka call center. Dili pa fix ang imong katug, anak. Kay mag-usab-usab ba yung imong shift, anak? Fix man sa sweldo. Ah, ma, ay kabala ka na ko, gon. Bisa to og babae ka akong pamati, no? Pero lalaki gihapon ko, uy. Kaya, kay di na ako, moms. Nahala, sige. Ika'y bahala. Ang ako lang ba? Tag-unsa kang orasa mauli sa kadlawon, ana? Ako, nak, na ako'y salig nimo, pero wag ko'y salig sa laing tao, oy. Mom! Sakto si Ma'am Shini mo bayot. Ug una-una ako no, be. Lawas ray puhunan nato. Unya imong gihansakan og dagang trabaho nimong kaugalingon. Girl, relax, good. Ano sa inahan ako, ay? Girl, concern ang sad ko nimo. Ikaw gud akong best friend. Mura na gud ikag igsuon. Kay syempre, di ba? Wa na tay gitago sa usag-usa. Dili lang ko gusto nga naidaot ang mahitabo nimo, okay? I know. Thank you, ano, girl. I love you, kayo. I love you too, girl. Yan man ako nagka, ay. Ah, ni anda de eh. Dali anay kape oh, nagigop ko. Sakto kaayo. Ibo kang pahigupan sa daan na. Oh, dali oh. Imo na ni. Thank you, ha. No worries. Ana gid na basta bago pang magtrabaho dinhi, kay ang imong body clock, mag-adjust pa man na. Mo na magsige na lang kag duka. Ug aron di ka dukaon, no? Pakigchika-chika sa mga tao dinhi, oy. Ay, wa pa mo good ko'y kaila dinhi. Mausa ko mo doon. Ah, sige lang. Niya naman gyud ko. Pwede nga, kita na lang mag-check ha. Og pwede kang ma-introduce sa uban na itong mga kauban dinhi. Aron di na ka mauwaw, okay? Thank you. Ah, Jeza. Muna akong pangalan. Ay, nice to meet you, Jessa. Ay, zidi ko. Oh, di ba? Naila-ila na nimo ang tanan. Oh, di ba? Oh, thank you kay ha. Oo. Pero abi na kong sa opisina rami magila-ila. Uy, dinhi day sa club. Unya, sa'yo pa ba ang ugmadyot? Ay sus, kinahanglan sa diyag ka mo unwind, no? Eh pag sige og gunahon sa trabaho, eh, kay mapareha ka sa uban nga magbisyo na lang tungod sa kagrabe kananing sa trabaho. O ba? Yeah, enjoy life. Sama yun ko do. Oh, oh, tanawa. Na yung mga ingon ana, oh, tanawa, oh. Ah, hala, day. Nay gwapo. No, tanawa. Kita ka? Look. Oh, dali. Doolo lato. Oh, papa. Ay, ka lang, uy. Ha? Pauwa man ko, ano. Uy, Ha? ikaw mayo ka, kay gwapa man ka. Magkagbabay, ako mawagyo ko. Hala, no? Saan yung pagkauyab kung yun anak ka ubos imong tan-aw sa imong kaugalingon, oy, bayuta ka. Ay, dali. Pangitaan unya tika og love life, ha? Ako'y bahala nimo. Pero sa pagkakaroon, maghunting sa ako. Ay, nakaila ka unya after sa to shift, day. Ay, oo, magtrabaho ko sa salon. Ay, sideline naman na. Ay, sideline na nimo. Dali, kuyog ta. Ha? Asa man to? Kita na kog laki nga pilayla nimo. Magka love life na gyud ka ani. Wow! Uy, sure daw yun. Lagi oy. Basta binawangan ako ano, ha? Nahibaw na ba ka na itong mga bayot, pangartahan na nila. Tagsara ka, makasugat og true love. Oy, di na na pwede na ako day. Ug usapan no. Di na magpaybaw nga bayot ka. Ah? Mangilad to. Ah, day, babae kang tan-awon. Pero usba lang na imong tingog kan pinaka-sweet kani imong tingog ha. Ug kontrola lang gyud imong tingog ha. Kana ba? Kana imong tingog, kontrola lang gyud na. Aron di siya makahalata kung unsa ka. Day. Recorded by X Thunder Gaming. Hoy, gabaan ba yung taon ka, anak, girl? Pero kung maunay paagyo ron, di ko binuangan. Buhaton ko na. Ingon anak na ba ka kadesperada, girl? Sultihan lang di kas tinuod, ha? Kung ang tao nga tinuod nga ma-in love nimo, dili nimo kinahanglang mangilad. Kay kung mahal gid ka niya, dawato niya kung si kinsa og unsa ka. Girl. Nga na nagsige kag tutod na ko, Jetro, uy. Abin mo, gwapa kay ka. Lahi mong beauty. Mong, wa ko magduduha og pagkikita ni mo. Siliyang ningan si Cesar ako nga. Na siya friend nga, single, gwapa. O gipakita niya yung picture. Salamat. Di na ko magdugay-dugay pa. Pasig baon na ko sa lain. I see, pwede ti ka may mong girlfriend? Unya, nisugot ka na yun, ha? Oo. Wow! Perfect! Very good! O, see, nakauyab na ka. Ug ay kabala ka. Di ko musugot nga binuangan ka niya, ha? Ako ray bahala anang Jetro. Hmm? Salamat yung kay Doy. Oh, sige. Kung mo na makalipay nimo ang pagsunod sa mga tambag ni Jessa. Sige, sunda. Wait. Nakabantay na gid ko nimo. Nangigi ka ni Jessa? Ha? Uy, dili, uy. Og dili gina mahitabo, girl. Ako, igo ra gyud ko sa pagtambag nimo. Og dili ko makabuot kung unsay desisyon nimo. Doy. Yes, wag kita masayop. Nangigigi na siya na ako. Ay, pero, ay pagpadaan na, oy. Ay padaan na niya. Tuo magkaana niya, oy. Niya, bitaw ko. Basin og nakagusto siya nimo. Maong di siya gustong makauyap ka. Ha? Remember, babae siya. Og laki gihapon ka. Yads. Eh, nausa Miss Jetro. Nakabantay ko nga, call na gud kayo siyang tinagdan ako. Ay. Naunsa makasiya, eh. Ay, nag-overthink na sa kong sugod. Ah, ato na ko si Jessa sa ila para malingaw ko. Naligaw para ba si... Oh, I see. Jetro, nagunsa ka din eh. Love, human ako kaliko. Oh, oh, ay, Mga hayop mo! Ay! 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 I see! Sakto na, I see! Suma! Ay! Masuman! Mas labanan din mo, traidora na! Asa ka traidor mo, ha? Huwag ka masulti ko nga bayot ka. Oh! Nibawal ko sa tinuod, oy. Gisultihan ko ni Jessa. O giluon kay ko nimo, I see! Jetro! Daan pagkit lagi ko? Traidor kita siya. Sakit niya akong dughan, besh. Nasakitan ko ni Jetro, pero mas nasakitan ko sa gibuhat ni Jessa. Nisalag pa manunta kay ko niya. Uy, Asa man karon? naglak ako din ni Scarsado, ay. Huwag ko maiba kung nasa ko pa doon. Di ba ko gusto mo uli? Lahos diri sa bay. Mag-istorya ta, girl. Kapoy na kayo. Di na ko gustong mabuhi. Ayaw na pagsulti, anak, girl. Ah, la, nasakit na niya na padong na ako. Girl? Ay, si anak. Tita. Wa na ang akong anak. Buotan nga anak si IC. Dili ko makadawat nga wa na siya. Pero wa na tayo mahimo, tita. Sakit man. Pero kinahanglan na to dawaton nga wa na siya. Wa na si IC. Wa na ang akong best friend. Eyes to see you in the places we the moments Mura gid og nahugno ang among kalibutan pagkawa ni IZ. Og nahibaw ko nga mas labaw na sakitan ang iyang inahan. Maong wa gid nako biyai ang iyang mama. Og hangtod sa hangtod nga magpabilin si IZ sa among kasing-kasing. Bisag pila pa katuig ang mulabay. Dinhi na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN.